Subay sa daghang recoveries, nagkaubos na usab ang active cases sa dakbayan sa Talisay. Matud sa mayor nga daghan ang recoveries sa dakbayan, gumikan kay adunay uban nga natingob ang schedule sa rapid testing. Si Lian Sinpulan sa report. Siyam ka mga bagong kaso nga nagikan sa unom ka mga barangay ang nadungag sa Talisay City base sa post sa Talisay City PIO. Labing daghan ang nadungag sa barangay Dumlog nga adunay 3 ka mga bagong kaso. Samtang duha ang sa barangay Bulacau ug tag-usa sa mga barangay sa San Roque, Tapol, Mohon ug Lawaan 1. Apan sa pagkakaron, ana na lang sa 107 ang nagpabiling aktibong kaso sa dakbayan sa Talisay. 15 usab ka mga nagpositibo ang bag-o naka-recover. Gani, may mga adlaw ning buwan sa Hulyo nga mosubra sa 20 ka mga recoveries ang matala sa dakbayan. Apan matod ni Mayor Samsam Gulyas nga may mga higayon nga daghan ang mga recoveries gumikan kay natingob ang pagpahigayon sa rapid testing. Kanang usahay na mudako kay wala na sila na test pag Saturday, Sunday ug rapid. So matigom siya on Monday. IgG positive and IgM negative. Nagpabilin ang barangay Dumlog nga may labing daghang active cases. Gidugang usab sa mayor nga sa pagkakaron ang gipaubos ra gihapon sa lockdown ang mga panimay o bakaha ang mga compound. As far as houses and compounds are concerned, we will rely on the recommendation of our contact tracing teams, our city health, because every day they have recommendations on per positive case. Uban ni Renate Quiñones, Lian Sinpulan, Balitang Bisdak.